Bisaya, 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 Bisaya. Bisaya, yun! Ataw tagtatan. Maayong hapon sa mga kaigsuunan natong Bisaya sa Luzon, Visayas ug sa Mindanao. Laki pa mga overseas Filipino workers. Ako ang inyong higalang Bisaya, igsuon na Bisaya, Communication Secretary Martin Andanar. Kumusta mong tanan? Karong adlaw, Hunyo 12 atong sa ulugon ang adlaw sa kagawasan. Pero tungod kay COVID-19 is still in the air and so real. Wala pagyapon tay kagawasan sa mga quarantine restrictions Busa kinahanglan gihapon natong mag-amping ug mosunod sa mga health and safety protocols. Karong hapon sa Bisaya gyud atong makauban si Office of the Presidential Assistant for the Visayas, Asek Girly Veloso, alang sa mga bag-ong giablihan nga malasakit center ug istorya sa ilang mga natabangan. Laga nato ang Claveria, Misamis Oriental featuring their tourism's best ug mga pagkaon nga hastang lami kayo. Makauban po nato si Claveria, Misamis Oriental Mayor Meraluna Salvelion Abrugar ug Sangguniang Kabataan Barangay Chairman Floro Osero Jr. Puno sa serbisyo publiko, inspirasyon o good vibes ang among ihatod kaninyo karong hapon. Diri lang sa Bisaya gyud na inyo pod mapaminaw sa mga RMN networks. DZXL 558 RMN Manila, DYHP 612 RMN Cebu, DXCC RMN Cagayan de Oro, DXBC 693 RMN Butuan, DXRS 918 RMN Surigao ug DXMB 648 RMN Balay-Balay. Ug makita pod sa RMN Facebook pages or social media platforms, pwede sad mo contact sa Bisaya gyud sa among hotline number 0908-850-1364 sa Smart o 0917-848-6469 sa Globe. Good news sa tanan sa mga gustong makadaog og load diha bisan asa ka mang dapita sa Pilipinas. Anaa ka man sa La Union, Antique o Tawi-Tawi, pwede mo maka-appeal. Ang Bisaya gyud maghatag og 100 pesos worth of loads kini para sa 20 kabuk winners. 20 kabuk winners na pulo sa Globe, na pulo po sa Smart. I-text ang inyong pangalan ug ang inyong address. Ug like, share, and message dayon. O magsugod na ta sa mga ratsyata sa balita. Take it away, Jay. Sa Region 7, miabot na sa probinsya sa Cebu ang 210,000 doses sa Pfizer COVID-19 vaccine niadtong June 10, 2021. Ang mga bakuna, personal nang gidawat ni OPAV Secretary Michael Lloyd Dino, DOH 7 Regional Director Jaime Bernadas, Cebu City Acting Mayor Michael Rama, Lapu-Lapu City Mayor Jonard Chan, DOH 7 Chief Pathologist Dr. Mary Jean Loreche, Reach Health Project Chief sa USAID Dr. Laurencio Stan o US Embassy Representative Stephanie Moniot, rekta gikan sa COVAX facility. Kini ang unang bahin sa bakuna na para sa probinsya sa Cebu na nagikan mismo sa manufacturing company na iapod-apod sa lain-laing munisipalidad sa probinsya. Sa Region 10, gisaksihan ni Senator Bongo, Senator Juan Miguel Zubiri ug lokal na pagkangkamhanan sa Maramag, Bukidnon niadtong Hunyo 9 ang pagkapod-apod sa National Housing Authority sa 125 ka mga housing units sa Dologon Paglaom Village Phase 3 sa Dologon, Maramag, Bukidnon. Nagtunulusab og ayuda si Senator Go sama sa grocery packs, face mask, face shields, libreng paniudto ug vitamins. Aduna po uban na nakadawat og bisikleta ug tablet para matabangan sila sa ilang panginahanglanon sa transportasyon ug blended learning sa ilang mga anak. Hangyo ni Kuya Bongo na magsilbing inspirasyon ang programang pabalay sa gobyerno aron mapadayon sa mga benepisyaryo ang pagpaningkamot nila para sa ilang kaugalingon, pamilya ug sa nasod. Sa Region 13, giimbestigahan na sa Department of Public Works and Highways Caraga ug Butuan City District Engineering Office ang nakitang buslot sa highway sa Barangay de Oro, Butuan City. Nakitaan og 5 ka metro ang kalawom sa gisulting buslot na dayong gireport sa mga motorista. Nagpasalamat ang DPWH Caraga sa abtik na pag-report sa ilang dawatan sa maong buslot, diin ila dayong gipahimangnuan ang mga motorista na mag-amping sa pag-agi sa giingon na dalan. Bisaya gyud! Bisaya gyud! Bisaya gyud! Daghang salamat, Jay. Karon
Ang ika-117th Malasakit Center giablihan na sa Quezon City, samtang duwa ka Malasakit Center beneficiary ang natabangan sa Malasakit Center ang atong paminawon karong hapon. Alang sa Malasakit Center updates ania si OPAV Assistant Secretary Girly Veloso. Maayong hapon kanimo Azek Veloso. Maayong hapon, Secretary Martin, ug daghang salamat. Alang sa itong Malasakit Center update karong simanaha, giablihan na ang ika-117 Malasakit Centers sa nasod. Anaa kini mahimutang sa Philippine Orthopedic Center sa Quezon City. Si Senate Committee on Health Chairman Senator Christopher Lawrence Kuya Bongo mao ang nangunay sa paglusad niini niadtong June 4. Gikuyugan kini sa atong maabtik na Presidential Assistant for the Visayas, Secretary Michael Lloyd Dino. Ang Philippine Orthopedic Center mao ang ika-23 na hospital sa Metro Manila ug ika-8 sa Quezon City nga adunay Malasakit Center. Ang 8 ka Malasakit Center sa Quezon City anaa sa East Avenue Medical Center, Lung Center of the Philippines, Novaliches District Hospital, Philippine Children's Medical Center, Philippine Heart Center, National Kidney and Transplant Institute, o Veterans Memorial Medical Center. Nakadawat ang Philippine Orthopedic Center og 5 million pesos gikan sa Office of the President Socio-Civic Fund ug laing 5 million pesos gikan sa MAIP sa DOH. As of today, anaanay 64 ka Malasakit Centers ang Luzon, 28 sa Mindanao, ug 26 sa Visayas. Karong hapuna, duha ka mga bata nga taga Lapu-Lapu City ang naka-avail sa atuang Malasakit Center human sila ma-admit sa hospital. Atuang silang paminawon. Mansa din yung pasyente, ma'am? Pneumonia. Asa mga hospital? Lapu-Lapu District Hospital. Ano dito mo sa district, ma'am? Kay kuan man government and then namin ako nang nanay malasakit. So good thing nakagay sa malasakit. Asa man nakakuan sa malasakit, ma'am? Nagkuan man si Mayor sa katong na naman sila ikuan dito ra sa hospital kay na naman sila accredited naman ang Lapu-Lapu District Hospital sa malasakit programa. Pila ang nabil dito, ma'am? 16 plus man to. Namoy na bayaran? Wala, zero balance. Salamat kayo. Daghan kayong salamat, President Duterte o Senator Bongo, sa inyong programa nga malasakit. Daghan kayong mong natabangan. Mga sama ng mga kabos, daghan kayong salamat. Naka-save mo kinabuhi. Salamat siya kayo. So, hope mapadayon. Parehong no balance billing ang duha tungod sa ato ang Malasakit Center diha sa Lapu-Lapu City District Hospital sa Cebu. Hangtod sa sunod na higayon, kini si Azek Girly Enriquez Veloso. Maayong hapon. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Daghang salamat sa imong Malasakit Center update, Azek Girly Veloso sa Office of the Presidential Assistant for the Visayas. Og sa atong mga kababayan na galisod sa ilang hospital billings, pangita lang ang Malasakit Center Office sa mga pampublikong ospital sa tibuok nasod. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Sa atong pagbalik, makauban nato si Mayor Meraluna Salvalion Abrugar para i-rediscover ang ilang patsyada na lungsod sa Claveria, Misamis Oriental. Tutok lang mga higala, we will be right back. Alina, ug tan-awa ang sunod nimo nga laagan. Sa Visayas Region, kabalo ba ka? Tuig 1974, giaplihan sa Cebuano artist na si Julian Humalon ang Humalon Butterfly Sanctuary na makita sa JN Humalon Street, Cebu City. Ang maong Butterfly Sanctuary, libuan ka mga kaba-kaba o butterflies. Libuan ka mga kaba-kaba o butterflies. Ug tangkob o moths ang naghatag niini og dugang na atraksyon. Giilao sab kini na adunay pinakadako na butterfly collection sa tibuok Pilipinas. Next up, ang The Ruins. Ang The Ruins,
usa ka ancestral home mansion sa pamilya ni Don Mariano Ledesma Lacson, usa ka iladong hasyendero sa Azucaquera sa Talisay, Negros Occidental. Ang maong mansyon gitukod niya atong 1900s sa paghatag og handumanan sa may panahon asawa ni Don Mariano na si Maria Braga Lacson na namatay human gianak ang ilang ika-11 na anak. Panahon sa Hapon, gisunog ang mansyon sa mga gerila aron mapugnan ang mga Hapon na himuon kini og military office. Karon, pila na katikada ang milabay, nahimo na kining usa ka manindot na atraksyon tungod sa misteryoso ni ining kanyag. Ali na, ug suruyo na nato ang mga manindot na atraksyon sa Riyon sa Visayas. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Welcome back mga igala sa Bisaya Gyud, kini inyong amigo Communications Secretary Martin Andanar. Congratulations di ay sa atong mga swerteng winners sa load promo last week, si Jojo de la Cruz sa Iloilo City, Elsa Musico, Bulyones, Bohol, Randy Kagampang, Tagbilaran, Bohol, Saturnina Gate, Iloilo City, Jose Tunakaw, Bonbon, Cebu, Marvin Canyo, Tagbilaran, Bohol, Zarina Go, Cagayan de Oro City, June Ray Mark Gambod, Cagayan de Oro City, Joanne Garcia, Tacloban City, Ronnie Montego, Siargao Island, Nick Bordisco, Bogo City, Norma Siglos, Misamis Oriental, Dingkoy Cart, Evangelista, Pangantukan, Bukidnon, Caitlin Ratay, Kalibo Aklan, Inday Regunda, Cagayan de Oro City, Lizelle Tadyarka, Cagayan, Misamis Oriental, Jeff Acuña, Butuan City, ug si Alma Musico sa Bohol. Uy, apil po day si Mirna Yokte sa Lagindingan ug si George Kasipit sa Kabadbaran City. Congratulations kaninyo diha, no? Swerte kay mo. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Opisyal nang nahumanang summer. Pass na ta sa season sa beach. Karon magpabukid na sad ta. Adto na sad ta sa mabugnaw na dapit diin pwede tang mag-relax samtang naglantaw sa nindot na kalunhaw sa kabukiran. Duaw nato ang Claveria ug i-discover ang perfect view deck sa Mount Balatukan ug Mount Sumagaya sa pwesto sa Gilas, Smallville. Alina, let's watch this. Karon na humana ang summer. Malahi na punta sa direksyon sa atong escapade. Ali, magpabukid na punta. Ubanimi sa Claveria, Misamis Oriental. Sa among pagsuroy-suroy niaging bulan, adunay ni tawag og pansin sa among pananaw. Ang Gilas, Smallville. Didto, among nakahinabi si Edna Amper, ang tag-iya sa Gilas, Smallville. Hi, good afternoon. I am Edna Lim Amper. I am the owner here of Gilas Smallville, here in Lanisi, Claveria, Misamis Oriental. Wala gid mi plano unta nga ani. First gid namo nga goal of having this place gid is para la retirement place namo. And then naay time na lockdown mo gud sa GDP. So among pang wrap ang para pang tent namo kay wala man mi balay dinhi. So we just use katong tent lang gud na simple. So for a month nag-stay in the tent and kanina kanang cottages. So yung ana siya, and then nagpatanom lang ko, nagtanom ko kiyo ka ng sunflowers. So nakita man gud sa gawas sa uban, so na musulod. They thought na tourist spot siya. So nagani din uban man wala mo bottled water, nga baligya lang man. Wala ra ba, pero naami free water. So sila nag-atag idea nga, ma'am, nice siguro kaayo din tambay-tambayan lang gud ba, ma-relax. So nakahuna-una mi sa akong bana nga, why not ato siya i-develop nga maka-accommodate ta og guests at the same time ma-retain ang farm gyapon na image niya. Ug sila naginahinay sa pagtukod sa ilang accommodation. We have kanang bahay kubo pa lang man ang naamang gud namo kay lagi progressive ang among mga structures ug accommodations. What we have now ang kaning bamboo house namo nga gitawag namo og payag, and then ang Indian house nga kanang ongoing pa pud siya. And then we also have mga tents. Kani mga platforms, ma'am, gina-convert na mo siya during night time into tent kung naaman ganing magarenta. Then during daytime, amo siyang dining pod kay wala limited lang lagi kay among space. And then ay certain place pod dito or spot sa may ubos sa may swing na pwede dito ang grupo
nga magstay nga mag-tent siya. Ang Gilas Smallville adunay perks sa ilang resort. Ang nahitabo, progressive gud amo ang improvements here. So inato ra gyud among services here. Feel at home. Ang inato here means just feel at home. Nagaano gani nga like sila lang gud mangutlo kay naay isa gani namo ka guest din here nga. Ma'am, pwede ka ha, pero kita sila nga naami tanom na kamote. Ma'am, pwede mangutlo mi diha din amo ipaluto. So that thing also naka-add on sa among plano nga nice gid siya nga magtanom lang gud ta kanang nara sa balay like kanang mga vegetables na kanang inato mga Bisaya gid nga mga pagkaon. So moto siya sa isa kay nakapaluto man gid siya from kanang udlot sa kamote and then kanang udlot pud sa sayote. Here ako na nga may makaon man din udlot sa sayote. So ingana siya mo na among plano nga farm to table. Karon na pandemya, limitado una ang ilang pagdawat sa mga guest. Apan, giimbita gyapon mo niya. Gina-invite na ko ang tanan nga kita here to please personally see the place. Kay basin puro na ko storya here so mas better nga makita ninyo ang place and personally ma-appreciate ninyo mag-commune with the nature. Tara na, mag-relax o i-enjoy ang View Kid sa Gilas Smallville. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Siyempre kung laag na gani ang istoryahon, sure gyud ng lakip ang food trip sa itinerary. Pero karong panahon na conscious ata sa atong panglawas, labi na karong panahon sa pandemya. Sa Claveria, makita ang pipila ka mga kananan na swak gyud sa inyong tumong for a healthy lifestyle. O sa atong tilawan, ang mga lami na healthy pa ng mga pagkaon ug pampainit sa Jacko's Eat Right ug Coffee Lab sa Route 955 Claveria, Misamis Oriental. Let's go! Mag-food trip na ta! Sa pagpadayon sa atong laag sa Claveria, Misamis Oriental, Bisaya food trip na sad ang atong birada. Sugdan nato sa Eat Right. Ako si Jerry Burdas, ako ang owner sa Eat Right Claveria. Ang Eat Right, dili lamang usa ka ordinaryong pagkaunan. Sila adunay misyon. So Eat Right is basically ang restaurant namo. Gamay nga kananan na dinhi sa among farm, ang Tikala Natural Farm. Gitawag namo siya Eat Right because we wanted as much as possible mahatag ang sakto nga pagkaon sa mga tao. So it's slow cook, we grow our own vegetables, tapos we also start developing other things gikan sa mga vegetables. The whole inspiration started with us doing an organic farm, mainly because my father-in-law, si Atty. Namukot sa Iligan, contracted cancer. So we wanted to produce food for him. So when he passed away, we started continuing na doing the vegetables, and then we started creating food na from the farm. Ug sila aduna po'y advokasya. So advocacy is basically we wanted to do organic food. We don't want a GMO, and we want people to get access to the most natural, nutritious, and delicious food that you're gonna get from Claveria. Sir Burdas, unsay naa sa inyong menu? So we wanted to be different. Gusto na mo ang among mga customers can experience other food. So diffuse na mo ang Asian food with what we have in the garden. The best seller is ang among pizza ug among beef rendang, chicken satay, among salads ug ang breads. One thing that we're introducing is ito. It's kale kefir salad. It's our own kale. Tapos, we put kefir in it, among kaugalingong carrots, a bit of nuts, and a lot of greens. Ug naapod sila gihimo alang sa mga bata. So, have kani, it's milk kefir that we infuse fresh fruits para ganahan ng mga bata. So, it's very healthy for you. Next up, ang Jayco's Stopover. Maayong adlaw, ako si Chick Vallejos, ang owner sa Jacko's Stopover. Welcome to Jacko's. Ang Jayco's nagsugod lang kaniadto sa simpleng pamainitan. Sa among pagsugod, we only have sikwati and coffee and mga Pinoy kakanin. Sama sa puto cheese, puto maya, suman, palitaw, kutsinta.
ug karon Ang Sikwati na mo nagpabilin nga best seller sa amo ang mga gina-offer nga hot drinks. Napod mi sa pagkakaroon na fresh herb minty nga ginapangita sa amo ang mga customers dayon. Eventually amo gidungagan na pod og blue ternate tea nga amo na surprise me kay ginapangita pod ay gyapon siya sa customers na karon. Dili lang ang mga lamian na pamainit ang ilang gina-serve. Adto na pod sila yung mga lain-lain pang mga pangmeryenda. Gapaningkamot mi nga hangtod karon magpabilin nga relevant, so every now and then ga-develop mi og bag-ong klase sa pagkaon. So lately ang pinaka-recent na mo ginahimo mao ang amo ang tuna pesto whole wheat sandwich ug ang amo ang Jack's burger. Kamulo pa namo paayo ang iyahang taste sa kani nga mga bago nga mga offering. Kung dili lang snacks ang imong gusto, pwede nimong sulayan ang usa sa ilang mga specialties. Ang isa sa ginaanhian sa mga tao dinhi sa Jacos isang amo ang tinulang Bisayang manok. Nakunoy nakalahi sa iyahang lasa busa nila ginabalik-balikan. Busog na ba mo? Wala pa tanahuman. Napatay usa nga atuan. Unsa pa ba ang best way na sakto na pahili sa atong mga perting lamian ng mga pagkaon kundi ang super special na kape? Tara, adtuan na nato ang Coffee Lab ni Miss Anatista Perez. Good morning! Welcome sa Coffee Lab of Claveria. Actually, we are located here at inside the Don Narciso Cafe. Tanawa ang pamaagi sa ilang pagproseso sa imong gihinam-hinam na kape. Gikan sa pagpili sa mga dekalidad na mga beans, sa pagsanlag, sa paggaling, ania na. Kahumot. Voila! Ang puno sa gugma na pagpreparar sa kape sa Coffee Lab. Kumpleto kaayo ang food trip nato sa Claveria, no? Gikan sa hearty meal sa Eat Right, satisfying na merienda sa Jacos, o sa espesyal gyud na kape sa Coffee Lab. Kani silang tanan, masubay lamang nimo sa Route 955 sa Claveria. Unsa pa imong giulat, magpakabusog na ta sa Claveria. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Napa-excite mo, no? Pero time's up. Pwede na bang makasulod ang mga locals o domestic tourists nato? Para sure ta atong pangutanon si Mayor Meraluna Salbalyon Abrugar sa Claveria, Misamis Oriental. Mayong hapon kanimo, Mayor Mera. Maayong hapon diha kanimo Secretary Martin Andanar ug maayong hapon sa tanan nga naminaw. Mayor, earlier gipakita namo sa among Bisaya Escapade ang Pachada na spot where you can relax and enjoy the scenic view sa Mount Sumagaya ug Mount Balatukan. Can you share sa atong mga tigpaminaw o tigparanaw kung unsa pa ang mga manindot na tourist spots diya sa Claveria? Yes sir. Kung imong madumduman nakaani ka sa among lungsod sa Claveria, kung imong madumduman nakabisita ta sa ato ang establishment nga gi-sponsored mismo sa local government unit of Claveria, ang among gitawag nga view deck sa Barangay Lanisi na asulod sa lungsod sa Claveria. And kana nga lugar diha atong makita ang scenic view sa Mount Sumagaya and Mount Balatukan. And makita nato ang kaanindot sa creation, no, sa kaanindot sa bukid sa among lungsod sa Claveria, and ma-experience nato ang kabugnaw sa lugar, labi na sa mga panahon nga mag-ulan, naa ang fogs, no, nga atong makita, foggy siya halos everyday, and halos maghapon ang fogs. Usa ka na nga ginadayo o ginabalik-balikan sa mga turista sa among lungsod sa Claveria, Secretary, and usa ka na nga nakapa-develop sa among turismo pagsugod sa among view deck, kay diin makita nato ang mga scenic view. Kana nga mga areas daghan na pod nga mga establishment ang na-establish na natay mga dagko nga mga kan-anan, no, mga class A nga mga establishment o mga restaurant nga mo ay ginadayo sa ato ang mga turista.
So, the same view ang ilang makita. Kung makalaag mo sa among lungsod sa Claveria, makita ninyo ang Don Narciso Cafe, plus naapatay mga ginagmay nga mga establishment na datoy mga maanindot gihapon nga view. And natay bag-o karon nga makita sa lahi nga barangay, no? Barangay Tambubuan, gitawag nga Daro. At the same, kung makabisita mo, manindot gyapon nga scenic view ang atong makitaan. Lahi pod siya nga scenario, lahi pod siya nga view ang makita. Ang inyong munisipalidad gina-promote pod ang farm tourism. Unsa-unsa pod ang farm crops ang makita sa inyong lungsod, and how do we promote that? Farm tourism, naatay, actually, Claveria is one of the known as an agricultural land, no? Kung tanaw na to, ang pinaka-main product namo sa Claveria is mais. Ang among tagline, mais. Ang pasabot, mais, makiglambigit, ako, ikaw, sila, sa padayon nga paglambo sa lungsod sa Claveria. And natay gina-develop karon nga mga farm tourism supported by our different agencies, specifically the DOLI and the TESDA, na atay gipanghatagan og ayuda para nga ma-promote or ma-develop ang usa ka organization pinaagi sa cacao production, coffee production, dayon naatay mga establishment, no, just like USTP. Usa sa ato ang gi-identify nga kanang usa ka university nga nagtuon pinaagi sa technology. Kung unsa pa ang mga maayo nga mga produkto nga i-develop din sa among lungsod. So when it comes to farm tourism, angay ug matarong labi na karon secretary nga nana diri sa lungsod sa Claveria gibutang ang agricultural complex sa provincial capital, no? Kanang sa una mo kanang ang planta sa Philip Morris, ug karon naadi ang agricultural complex ang usa nga gidevelop gidugang ang pagpananom sa mga lubi, coconut nga pwedeng mahimong panginabuhian sa katawhan labi na sa mag-uuma. Kabahin sa health and safety protocols nagipatuman sa inyong munisipalidad, Mayor, abli na bata alang sa domestic tourism? Sa pagkakaroon secretary, tungod kay medyo ni aksyon og daghan usaka ang kaso nato sa COVID, open gyapon ang mga establishment, no, sa tourism. Pero muna kanang subay lang gid ta sa protocol, among nakita padayon ang tourism, apan anaa ang monitoring, ang strict implementation sa BIDA, no, ang atong tan-awon, labi na nga sa study namo diri sa Claveria, ang usual nga kanang source sa maong virus mauman ang kining mga apor kaning gapanarbaho outside municipality, and kaning mga tapok-tapok just like birthday parties, kasal, and usahay kaning inom-inom. Secretary mo nang bag-o mi naghimo og bag-ong executive order, lain nga executive order, iklaro namo didto ang katong strict implementation sa curfew, and katong mga establishment na kung pwede 50% ra gyud sa capacity sa establishment ang makasulod, and kung naay magpakasal 50% o mga og permit sa LGU para ma-monitor nga naagid ang among health workers and ang among PNP nga mag-monitor during the event para dili maabusuhan or dili ma-implement ang social distancing and the BIDA para gid malikayan ang pag-spread sa mga virus. Mayor Mera, please invite everyone to visit, discover, and rediscover Claveria, Misamis Oriental. Claveria is a very kung tanaw na to, secretary, no, usa gani sa among problema karon. Kung pwede pa lang dili ko mangimbitar secretary kay ang Claveria man gyud is kung tanaw nimo sacred place siya sa tanang Claveriahanon. Labi na sa amo sa local government unit of Claveria nga usa ang among advokasya ang pagprotekta sa among kinaiyahan sa among environment. Kung tanaw na to, ang Claveria sa pagkakaroon labi na nga niabot kining pandemya, kining COVID, safe place gid siya kung tanaw na to, kay ngano ang Claveria dili siya crowded tungod sa kadako sa area, because we have almost 80,000 hectares nga gi-cover sa Claveria alone. And we have 24 barangays. Dayon lagyo ang among mga
mga barangay and tungod sa kabugnaw ug kaanidot sa among lungsod natay dihi mo nga CLUP comprehensive land use plan aron nga mabahin-bahin mahanay kung unsaon paggamit sa among kayutaan no kung asa ra pwede ang industrial development ang subdivision residential asa dapit si tourism asa dapit ang protective areas nga pwede nato for reforestation and all. Daghang salamat Mayor Meraluna Salvalion Abrugar. Daghang salamat Secretary Andanar hinaot nga nakahatag ko og maayong informasyon sa inyo and hinaot nga makabisita mo sa among lungsod sa Claveria. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Mga igala sa atong pagbalik makauban nato si Sangguniang Kabataan, Barangay Aniay, Claveria, Misamis Oriental. Tutok lang, we will be right back. Alina, ug tan-awa ang sunod nimo nga laagan. Sa rehiyon sa Mindanao. Daghang mga hinungdan ngano ang Uzamis na ilang nga makasaysayanon, kulturanon ug panaw sa Mindanao. Ang Uzamis Pinoy-anan sa Fuerte de la Concepcion e del Triunfo nga nailan usab nga Kota Fort og Shrine. Usa ka kota nga gitukod kaniadtong 1755. Ang Kota Fort adunay balay nga imahe sa Our Lady of Triumph of the Cross. Nakulit sa dingding sa kota nga nagaatubang ang baybayon. Ang nasangpit nga imahe giingon nga usa ka milagroso nga nagtubo ug ang tumong sa paglangyaw. Ang birhen sa kota sa ulahi gisagop ingon ikaduhang patroness sa lungsod pagkahuman sa Our Lady of the Immaculate Conception nga ang adlaw sa kapistahan gisaulog matag Disyembre 8. Karon pagkahuman sa 255 ka tuig ang kota nahimo nga usa ka labing mahal nga mga mutya sa mga Uzamisnon bisan sa mga Misamisnon. Samtang ang Balangay Shrine Museum makita sa Butuan City, Caraga Region. Mao kini ang repository sa Butuan boats or balangays ug uban pang mga artifacts nga nakuha sa lugar. Nagpamatuod kini sa Butuan's pre-Hispanic existence. Ang balangay mao ang gamit sa atong mga early ancestors isip trading ships sa ilang panahon. Ali na ug suruyo na nato ang mga patsyada na atraksyon sa rehiyon sa Mindanao. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Welcome back sa Bisaya Gyud. Kini inyong higalang Communications Secretary Martin Andanar. Mayong hapon diya sa ating mga igsuon na taxi driver, jeepney driver ug uban pa mga frontliners na naminaw karon sa Bisaya Gyud. Bisan pa man sa mga usong challenges sa social media, ang Sangguniang Kabataan ng Barangay Aniay, Claveria, Misamis Oriental gidala sa next level ang kaugalingon nilang version ng Millennial Challenge. Dili lang basta sa self-achievement, community achievement pa. Tungod-tumong nila na madalahig ang mga kabatan-unan na magawas niini ang ilang leadership ug maingganyo pod sa clean community awareness. Aron ato kining may bal-an lakip na pod ang uban pa nilang proyekto. Makauban nato karon si Sangguniang Kabataan Barangay Aniay Chairman Floro Osero. Maayong hapon kanimo, Floro. Maayong hapon pod, Secretary Martin. Floro, can you share to our listeners and viewers kung unsa ang Millennial Challenge na inyong gihimo sa inyong barangay o giunsa pod pagtabang ani sa mga batan-on karong pandemya? Yes, Millennial Barkada Challenge sa para na pod makita sa mga tao na ang barkada is dili lang all about sa laag, dili lang all about sa sigdula sa cellphone, sigigdungaw, ato pong tan-aw na to ang pagtan-aw pod sa mga tao sa ato as a barkada. So among gitan-aw nga if maghimo mi og twist sa usa ka barkada na nana sila sa grupo and ipabuhat na mo sila o gitawag nga Barkada Millennial Challenge. So diri nga kani nga challenge ang usa ka group or group of friends or managbarkada moadto sa area nga medyo gubot siya or wala siya naatiman sa katilingban. So ila tong hinluan before and after pictures. Before is katupang hugaw pa ang area and then after kato na dayong plaster na ug tsada na anay na ang area nga ilang iplastaran. So dili nato makita pod na ang mga kabatan-unan, the youth, not only dili lang nato sila matan-aw as
youth nga sige lang atubang sa cellphone, no, but napud sila makatabang sa ato ang environment, no, labi na sa ato ang Floro, you took a Bachelor of Science in Agriculture ug karong panahon sa pandemya, most of us realize the importance of agriculture labi na sa atong kinaiyahan. Giunsa pod nato ni pag-promote sa mga kabatan-unan? Isip students sa agriculture, no, tan-aw po nato unsa pod ato makatabang sa youth as an agriculture student lagi. So right now, no, kami the SK Federation o kami sa among SK Council nagmugna mi og projects, no, in helping the environment, no, such as tree growing activities. So ang among napilan nga tree growing activity is there are tree growing activities, no. One of that is the SK Federation tree growing activity na held at Malagana, Claveria, Misamis Oriental. That was last year. And the Kikidat or Kabataan Kontra Droga na tree growing activity, no, last month. And last month po sa ang sangguniang kabataan mismo sa among barangay ni adto sa area, no, na ami itawag nga Hangaron Falls, and then dito sa palibot sa falls nagtanom mi dito og mga kahoy such as the Dabdaban tree and the Bagras tree para pod nga ma-promote pod or tsada pod ang palibot sa amo ang area sa dapit sa falls. Sa gataas na kaso sa teenage pregnancy karong pandemya, unsa pod ninyong gibuhat sa inyong sanggunian aron malikayan ug aron mabalhin ang ilang focus ngadto sa ilang pag-eskwela? Okay sir, so last year, no, it was in the month of August, nag-organize mi og program or activity na gitawag naman sila nga Teenage Pregnancy and Responsible Parenting Symposium. So nag-invite mi sa sangguniang kabataan sa Barangay Ani og mga speakers, no, coming from the Rural Health Unit of Claveria, that was Ma'am Pinky de la Cruz, and amo pong DSWD, and also our local youth development officer nga si Sir Johan Sali. So sila ang nag-conduct, no, naghatag og mga inputs para sa ato ang mga kabataan nga sayo nakaatubang sa Kamindigon. So that's why gibutang namo diha ang responsible parenting, because para pod nga mo padayon ang ilaha pong pag-atiman sa ilang mga bata tungod kay sa mga linghod pa nga mga kaedaran sa mga kabataan nagsayo na sa sunod na sa Kamindigon. So amo silang gitagaan og idea, no, kung unsaon nga mamahimo sila nga mga responsable nga gilikanan para pod nga dili pod mapaingon mapadulong sa dili na pod maayo or itawag nato nga broken family. Kay una pod na ang hinungdan dayon nga ang mga bata pod dayon sa buabot nga pipila, no, dili noon tanan, but mo hinungdan nga dili maayo ang dalan nga masubay sa mga kabataan. So kinahanglan nga responsable ang ginikanan para pod nga mapadako niya og tarong ang iyang anak. Ang imong mensahe na lang, Floro, og painumdum na pod para sa mga kabatan-unan sa Barangay Aniay ug sa uban pang mga batan-unan na naminaw karon nato. Para sa mga kabatan-unan nga naminaw karon, we take this pandemic as a challenge, no, na not only nga magsigiro ta og yaw sigiro ta panghilabot, no, the government has its mga mga projects, mga programs nga mga pasyada kayo. So instead nga ato silang i-oppose, no, let's support the projects of the government, no, hilabi na sa paghatag og mga informations all about sa COVID-19 and also the vaccine. Kay muna ang usasad sa problema nga gitan-aw po nato karon tungod kay ang uban tawo dili mudawat tungod sa mga misinformation na ilang nga dungog bahin ng vaccine. So ato makatabang ana pagtabang sa paghatag sa mga information para sa mga katawhan nga diin ilang madawat ang vaccine ug para pud na nga mawala na pud ta ning maong pandemya karon. And then as a youth pud we need to make a move pud nga para pud nga makatabang ta sa government, no, dili kay ang government lay matabang, tabangan pud nato ang gobyerno pud nga para mapalayo ta sa pandemya. We make our own initiatives nga mahimo nga makatabang sa gobyerno, and that initiatives will be helpful, no, dili lang sa ato ang generation, but of course pod sa mga next generation og apil pod sa ato ang mga katigulakan. Daghang salamat, Floro Ocero Jr., SK Chairman sa Barangay Aniay, Claveria, Misamis Oriental.
Millennials ang social media wala lang gimo aron atong mahimong kalingawan. Pwede pod nato ning gamiton aron mapalambo nato ang atong kaugalingon, atong komunidad ug ang atong nasod. Wala ka kabalo sa simpleng butang na imong ga-post, gi-like ug gi-share. Dako na di ay kini ug tabang sa usa ka tawo, sa usa ka komunidad ug sa tibok nasod. Mabuhay ang atong kagawasan. Maligayang araw ng kalayaan. Mga igala, diri natapos sa inyong programang kanunay nga anda mo tabang sa atong mga kaigsunan Bisaya. Daghang salamat sa atong mga nakauban, si Office of the Presidential Assistant for the Visayas, Girly Veloso, Claveria Misamis Oriental Mayor, Meraluna Salvelion Abrugat, ug Sangguniang Kabataan Barangay Anaay, Chairman Floro Osero Jr. Magkita na sadta sunod Sabado. Diri lang sa Bisaya gyud na inyong madunggan sa DZXL 558 Aramin Manila, DYHP 612 Aramin Cebu, DXCC 828 Aramin Cagayan de Oro, DXBC 693 Aramin Butuan, DXRS 918 Aramin Surigao, o DXMB 648 Aramin Balay-Balay. O magkita ta sa social media platforms sa Aramin Facebook page ug Bisaya Gyud Facebook page. Pwede sa mo kontak ang Bisaya Gyud sa among hotline numbers 0908-850-1364, 0917-848-6469. Like, share, and message sa dayon. Ako ang inyong igsuon ug higalang Bisaya, Communication Secretary Martin Andanat. Amping permi magampo ug magkita-kita tag-usabay diri lang sa Bisaya Gyud. Bisaya, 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 yun!